Pinaagi sa grasya sa Ginoo. Roma kapitulo 3 bersikulo 24. Ingon nga gipakamatarong sila sa walay bayad tungod sa iyang grasya, pinaagi sa pagtubos nga anaa kang Kristo Jesus. Sa daghan sa iyang mga sambingay, si Kristo migamit sa ekspresyon ang gingharian sa langit, sa pagtudlo sa buhat sa balaanong grasya diha sa mga kasing-kasing sa mga tawo. Ang gingharian sa grasya gitukod diha dayon human sa pagkapukan sa tawo, sa diha ngang usa ka plano gimugna alang sa pagtubo sa sad-an nga kaliwat. Kini dayon nagalungtad diha sa katuyuan ug pinaagi sa saad sa Dios ug pinaagi sa pagtuo ang mga tawo mahimo nga mga sakop niini. Ang paggamit og puwersa sukwahi sa mga prinsipyo sa kagamhanan sa Dios. Siya nagtinguha lamang sa pag-alagad sa gugma. Ang pag-ila sa Dios mao ang paghigugma kaniya. Ang iyang kinaiya kinahanglan nga mapadayag sukwahi sa kinaiya ni Satanas. Kini nga buhat usa lamang kapag katawo sa tibuok universo ang makahimo. Siya lamang nga nakahibalo sa gitas-on ug giladmon sa gugma sa Dios ang makapahibalo niini. Ang plano alang sa atong katubsanan dili usa ka nahuna-hunaan, usa ka plano nga gimugna human sa pagkahulog ni Adan. Usa kadto kapag padayag sa misteryo nga gitipigan sa kahilom sa mga panahon nga walay katapusan. Kadto maoy usa ka pagpadayag sa mga prinsipyo nga gikan sa walay katapusan nga mga kapanahunan, mao ang patukuranan sa trono sa Dios. Ang Dios wala naghimo nga ang sala kinahanglan maglungtad, apan iyang nakita ng daan ang paglungtad niini ug naghimo og tagana sa pagsugat sa makalilisang nga emerhensya. Dako kaayo ang iyang gugma alang sa kalibutan nga siya mipakigsaad sa paghatag sa iyang bugtong nga anak aron bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. Sa diha nga adunay sala, adunay usa ka manluluwas. Nasayod si Kristo nga kinahanglang mag-antos siya apan nahimo siyang puli sa tawo. Sa diha nga si Adan nakasala, ang anak sa Dios mipresentar sa iyang kaugalingon ingon nga kasiguruhan alang sa kaliwatan sa tawo. Uban sa ingon kadako nga gahom sa paglikay sa kalaglagan nga gipahayag sa mga sad-an sama sa dihang siya namatay sa krus sa Kalbaryo. Unsa nga gugma, unsa katalagsaon nga pagpaubos, ang hari sa himaya nagsugyot sa pagpaubos sa iyang kaugalingon ngadto sa nahulog nga katawhan. Iyang ibutang ang iyang mga tiil sa mga lakang ni Adan. Iyang kuhaon ang nahulog nga kinaiya sa tawo ug makiglambigit sa pagsagubang sa kusgan nga kaaway nga midaog batok kang Adan. Iyang mabuntog si Satanas ug sa pagbuhat sa ingon iyang ablihan ang dalan alang sa katubsanan gikan sa kaulawan sa kapakyasan ug pagkahulog ni Adan sa tanan ni adtong mosalig kaniya.